Guys, may hapon. Ngayon guys, ay magatumi ng tatak kay nag-chat mo sa dati kay patanaw ang yang paktin litsunon kung dako na ba. Yan ay baligya guys niya atong tanawon kay pista man sa Buhan Kapulakan napasin na yung mangitaw litsunon kay yang maabot ni tata first week sa December siya maganak na ipangampas na niya daan ang iyang paktin. So akong atuon na to kay akong picturan kay akong kuan akong i-post dini rami nagagi sa bugdang guys perti ka kuan ang dalan gikan ko nang laban na akong ibiyaan kay dali ko tupong kay kaulanon na baga na kay dagong kaulanon na Ginoo. Ba naman lagi likod liwa ma? Ha? Kaso na nagbanlag dito sa likod la mama ba? Taon na? Oo, saon na. Yan. Doktor na ba? Naglabad na kang kaya gilaban. May katong guba dito, katong balay dito sa mga bayabasanay. Ginando makulat to. Kawan. Kawan rambo, kalan. Talas na guys. Ay! Muna yung agianan pa yung latata guys. Dito ni mo na bantay dito nga ni bato dito. Ano tayo latata guys. Lo, pakang talid ni Mimi, talid. Ay mong mother. God bless. Marayang baboy guys. Lechonon lagi dahil, lechonon. Nangahoy. Nanay. Oh. Ha? Agoy, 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 agoy. God bless. Saging is na. Nagsagay nung Wow, nagsulag saging. Trapo ni? Trapo ni? Hoy, senyorita. ikaglis ni nanay. Senyorita. Iglis ni nanay, Jay. No. Big bless. Kiss ko din. Cuman, kumusta man? Pamumpahon pa. Tuyo kilang silingpan guys. So, agod. Saba. Pergi po. Kuan na naman yung kuano. Ini tatay di ba yung kuan? Ang, Gusto ko pulakan. ang baboy? Ah, giksaran niya. Kuan mo siya 20 kilos mo kuno. 20 na da. Tapi na. Pabulto rin ninyo or kinilong? Tapi lang nilo karon nang salit sa 250. Bilang. Pabulto ninyo. Yung kinilo dagan si. Bilang ang kilo? 250. Ay, Tapi lang gani kasi 400. 300 bigay mo salit sa nun. 300. Dihang yo to ite. 320 para maghanyo 300. Pasayon sa bahog. Mahal in bahog karon. Ina nga ikuan lang namo kani Kinilo? Kinibanga. Kinibanga lagi. Badji ra na di gaan ra na. Badyo no. Gaan ang gurong badji. Ibulton nyo, pilam sa baligyan yung bulto. 5,000. Bukat. Ato sumahon. Sumahon na to guys kay
Mas man man tong kuan na din nagsaa di ay Sara na di ay ako mo to kanon kay naman gud nang itag litsonon. Sara naman day kuno na. Kauban na rin ni Alan ang nagsaad. Kay kapistahan man po dito sa Bulacan. Unsa lang pista dai 3 o Dos. pinakugkuan. Kasa nga mga anak. 4. Kasa ka mga anak. 15 man ang na ko sa ultrasound ay sa kanang kwentada sa nurse pero sa ultrasound 25. Pero advance na siya. Basing 22 pa na. Kasi pag murag pirma. Hindi kay us-us na mo kayo pero meron si Manar na siguro niya. Ito may mga paminaw sa inyong kuan di ay. Dagan mo panggawas, us-us na kayo, hapit na ganyan. Hindi ka na panggawas. Di ba, murglay na dili na kayo tanan. Kuha na kayo diri ah. Para sa kayo MG sauna. Kanang Dapat magkuan dito. sige aga pareha. May balan mo mo ta kung unsa gid ang dugo nawala. Mao gani nakalame sila ni Chichi og Queenie kay pareho ra ba na sila mao ra ba gyapon ang dugo dapat sa 9 ba na sila nang gawas ra na Chichi og Queenie si MJ ra 29 Hapit na ni siya. mag-anak. Hapit na ni siya mag-anak. Sa dos. Kung dili ni sa pistas ka Bulacan, mga tunga-tunga o mga hinapos, diha ra. or kuan Sa kaya pista kanang ka 15 Bulacan. manggod kuan na daw na advance na na sa 2 ka semana ang kanang pitsa 15 dili na sa mga primerong semana Mas mayo nga Sa dos lagi. makuha na daan yung baboy nga para pagkuhan panganda. Duwaro. Manas tatag sa dos. Sus, pista gid ng kabulakan sa yung takalaag Dahil lagi. naglaag reta Sa dos lagi lang na di takalaag ni Balbal mo siguro kaalan. Tagna na daan sa dos. Pizza dos ka na guys. kaya 15 daw nang duha na daw nakasimana ng advance ipa-monitor na gani ko kada semana balik sa ospital Danak sa sayan. na may sige na mga diarya po nag-anak Pag monitor ka. Nakasta kung kuhan sugar, ipa-monitor pa rin ko. Kung gusto ko sa kami wife, maldita, di ko sa ka-in-charge lagi. Ikin man na sila pareha diya. Ato ba ko sa sintir gapon, kuha ko ng sugar, pero nagbaba naman, kaya 124 naman, katong ginang result, atong ginang sa unang result, ginagabot sa 180. Nakapasting, dahil ko na to. Naragan na ako. Nung Hindi otro na nato makuha ng mataas, mababa ang sugar. Nalistahan na na, tanawang puti. Mataas, mababa. Otro pag ikaw pakuha sa laboratory sa ihi. Kaya datong laboratory na kutukan patuwa daw ng gusto. Pero nga na, gusto ko itong result. Nang ila, gusto mag-o. Nakumbasa, lunes, mag-atuan sa kusintin. Mag-gusto ko sa pagkuhan. Libre magana. Libre man hinuon. Naso na sa ginakawa lagi. May problema basta ka libre. Kaya mara magina din nga ito basta sa gobyerno. Libre magina. Libre magina basta gobyerno guys. Sana isa ka saging o more bilduang saging mo na nakapon. Ikaw na ni Chichi na imo yata dili ko ini. Kanina naman, kinuhala sila. Tulor ri ka daw wa. Daw guys, mura to mong tuyo ni tata. Wala namang gud may nagkuan dinhi kami nag-agi sa kuano. Amo Sa lagi bugdang. bugtang niya kay kawano na kabunda ko na ang ulan na nanam rin nagsaad sa yang bakten. So balibaran ko na lang to ang nagkuan. Inday pa nga kuan kago. Ay, kuan ni, kuan? Paing? Ay ni, Mm, suni paing. oh. Na naman di ay nagsaad sa yang baboy. Ang tanang man lagi daw to sa kuan lagi tatay ide. Yung nantig siya nga naa. Oh. Adi nami aglangan guys kay ang ulan Ginoo ko. Nami aglangan ta. Pagkuan lang kung unsay mong kuan kay anhaan ta lang dahil kadinhi kong magbati na ka. Thank you. Lagi someday magtinabanga ng kita raman. Pa-absent mo na si Chichi. Bani hospital. Jesus. Papa man mo damaya ng bata nga eskwela man. Kuan lang Ang kung dahil kaloyan, way klase mag-anak di. Di namang damay. Jesus Ginoo ko. Di da, kanana ang mga 20 na kapinang. Para. 20 na nakapino, mga 25 na guro na. Estimate ko lang. Ito, nakuha ng gunggong. Ato na mi Chad. Nangahoy si Mr. Gingayan guys. Danlog kayong dalan-dalan gihak. Ato na may kibasig magbundak na ning ulan no baga gidagkom. Bye. Aman is Mr. Dari na mo. Lo, sinestor ka dito. Tuk-tuk luga dun.
Kasi na to, managkaumpod. Ang loob Japon. Kaya biniglit nung. Ngayon kung saan niya inong gabi imi pa kami, nagi kaon manginginom eh. Kung nagiging na, Sinagang. Tutuan dahil doy-doy. lood Japon. Ang kanan. Ano yung kanto? Mahaw. Mahaw kanan. Ito na ako iwas hawas na akong sawatin. Abi nila mong baog ibigay ng Japon siya agkang uto na gid niya ang saya ni Lilin pakuha gid siya. Ayun galing ibigay na ka, laka na yun. Yun lang sa Sige matuman niya gusto mong kuguson, aglit. Mahaw! Napabag ito. Bili ka bagang karot? Sige. Paano dito? Ikot mo ko? Hi guys, may hapon. Hapon na gid guys. Buta na kaugas sa mga nilabhan kay kusog ang ulan. Kagahapon ko rin nga nilabhan guys nya. Wala ni na ko gibukal kay wa man nag-init. Basa kay siya. So, dito ko'y latata gahapon. Dito ko'y latata guys niya. Nagstorya mi ni tata about siyang baktin. Naingon siya na daw kuno'y nagsaad. Oh. Niya kay kuan man di ay kanang singani. Nagbalibad. Nagchat siya, nagbalibad. So ngayon, akong gipapicturan lang baktin daw gipost. Gipapost na ako ni store sa Facebook kay may man tong i-post kay daghan mag daw may man tong i-post daw daghan og kaila sinistore. Sinistore na akong gipapost guys karon makuan pod mahalin pod kay kuan magud karon kanang sini. Nag-ulan dali na. Daw kuan man sad guys kanang kapadangat ang pista na malo pamahalin. Kuwi luna. Magkuan ba uwan ng bata. Ya, malo pamahalin guys. So ipapost na ko ni store sa kuan Facebook nya. Ang itan-aw yang post daghan na nagkuan. Daghan na daghan na nag comment na may lagkaloy ano kay aron mahalin na kay pagkakuan taon si tata nga mag-anak siya nga wala siya kuan
wala siya kagamit na motong gi post na dayon ni store. So daghang kayong salamat sa inyo tanan guys, sa inyong suporta, sa inyong pag subaybay sa mga video. Daghang kayong salamat sa tanan-tanan, sa inyong hindi kapag-skip sa aming ads. Maraming salamat sa inyong tanan guys. Walang sawa sa among papasalamat sa inyong tanan. Ilabi na gyud sa mga solid supporters, sa mga silent viewer. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Dako kay among papasalamat sa inyong tanan nga naagyapon mo nagsubaybay, naagyapon mo nagtanaw sa mga video tanan sa Miami team. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Bye bye.